taratai punto wana me pokon kawan na ko tarawa yata. Poningaya te kawa ari dege me takapenen puaka yon tarawa. Ikea kau ya kiai merokon na kai puke. Captain Davis at the Royalist nsuun tangawan pupua ruapi me wowo. Omenira kek yona break into Union Jack. Detai ayo ay pun Korea kinabe yai aron tukin tu pupuaka metikirwe anu ngota teroi atau kukurei na ko yara potan nomet morarariki na ko yara tei yan arsinang mena yan na tau tek to korone ay ngayaren karoko po ngay kai atena sintaratai ati meton ka kauring atupong esun ka tuadiki punta kawan ape ayo are kape ki ay te beurua ayara na pati taratai nteri kita ngarwa pupo sepi mono are karawa ki pun menda pa kauran kiripes on poraur nanon merawan tipik-tipik nakabonga na yara pa kaun kiripes ne porau ay ngayare menditain kurane ne karoko po ngay kai awasi ra pa kau naron wakin kwa awar-waro nakati ay kapo irarikin na beane ay pun ngota na be marake memoy akisakyo indikian te kiripes are ngaya te pewa meyai ari ki patuan o indikin na nakanganga te kiripes ni dekereke me oraki ay kaake bebe Yana Yarisa ya dari udah misiri kamu yang tuh ini aku ya pagina ko yan ang yung musira o itaratai yang taratai hari ikawan tarawayeta ya ngayon tarawayeta ya iraruara ne pati siya kung golo ya gigi pagina ko tabi ang gigi ari ora ka na ibuoki amona kung kaya mo na nera joy mi jara na yaka yung gin nga ngana duwigin na ako pero di bigini ka ako kung kakaya kinengki iyan ke pare hinang tapi jona ngayon waya wara tira ka nga ko mong goro ya gigi kinang kau nga ingki nang mais tanan ngayon ni Anaya mo. Iyan ki. Tahi, kon mai. Ra ko yoi. Ya ke bai, ngena. Ra. Ko gi yong ati na ke. Tinang ko na bai, tinang ko na bai na wa na. Kai, tu dai kai. Tu man dai dai rawatan pe tinang nei. Aga sak sama na ko ngis. Patira kanam. Tu bai metan. Kui ran na yorin na. Benang kadut makanam ke. Ja kwa gi ni ri na semua gi. Isan. Wa tu ki ja kwa ka ya rawatan semua ke. Pakai rum. Amare ke bai men ya hari. Kau ko kusen amare ga te. Sana kona pe ilang kon. Ay era. Lewam yang oke. Are pun ke bare.
Ah, itu kau. Nura kia tahan mui. Ah, itu saya nori ya, gue kan. Ayat, nak kau ke? Ayat. Nak di Yone aja. Sabo, doju. Ay. Guys. Masuk nama. Ina kami lagi mesu yang ainan nang kona. Kita sana. Amai masih dia upen nih, main aku ni. Baik. I give you my voice. Together we make a stand. We're making the right choice for our future and for our children too. Hear the cries of the ocean, cries of caution from our ancestors. We can't be defeated. United we can win. Ayo, Armalawa, Arkantanina, Malayamo. Ayo, Armalawa, Arkantanina, Malayamo. Dog seven. Putaran ni kapunta kita. Ayo kita yang jaga. Isi kita aja yang ntar. Ah, ini buat kita dah. Nasi tu. Tiga. Kita besok dulu pun. Ayo. Jangan bakas ya. Gua jangan bakas ya. Ayo. Oh, kamu dah lu. Tahu jangan lagi. Nah, saya bukan orang krotik. Nang ko lagi, saya bukan orang krotik. Ako mapunta din, may abos po agtepan ng kono. Sila lang nang wala gula. Bukan at baik. Kamerang kami. Baik. Oh, yang karaya ni ipay. Ay, nanapod na no, dato ka bas. Meron ko ya. Yang karaya ni. Eh. Apa sih nama anak nuru ke? Ay, Meron ko ba? niyaga mo mabisas. Kauran. Kasi na ako nakabuo mo kung testuari. Kag mo kain ngarate ka. Ako karaya mo, kaya pa iya kung nagdan nga ros, maganda singaman ka dikyan. Naran ka bukuan. Ay. Itaday tawana
Erau Sigi au mai ni mau pinawai Rokorai a te pongai o Mana dia mai jabai. Pagiri. Manas. Anjare mai be mai jabai. Tuh, lihat apa? Baik. Terus, baik sama. Kita ini nyamain, no? Kan baju sini. Salah lagi. Nana ira ura ura. Bani ko. Mari tuh, ini pakasnya, pokoknya gimana lagi? Wah, sekolah kanan. Lain besar sih. Ibu kalau ini karena ini ini Yesus Kristus era gue. Kira nu kana mi. Na bun do na. Ang mga tibay, nga ba ano? Ha. Aki kan mare kit tibay. Na ko kan matan. Kami ora tibay. Ayo kung ano kung tira pa to. Ang tara pa tama yan. Aki ang ko kay pala ko ka kami. Aki ay may tibay. Ay to kay tibay ni nga pong nga. Ano ko ngon. No. To. Ai kakameura te peangina Bai. Kam se ye miri mo. Ai jai. To wana ta ya ka ya. Ya ta yo ka ni ko pe ya manu am sin na yo. Ya be pun si kiroi ni bai pun si bangkai ne be ito ipaka yure yang kai. Ya ni kata ye itaba ka po na kwante sine. Manu. Na ko ye te botan na na ta ko nande kine ye te orak na ko yo na. Ne pun roi dei be pun bo. Okay tara yan eh, ni ko yemi na inang expire si te pogi na expire. Ya karab dia kan jangan na unan. Tadi kayak ko na kakadi kam sinto wana yek. Ay ki manu mo ay na. Iraro na expiring date. Ay si kiroi kan na nakakaya to wa. Ay abusibo. Ay yung kaning kiya kidere na expire ya ki manu. Ato wana the slice po. Ate mairo to wana. Ay ro kan botan. Ai ono wa tara te iru ko. O wa te ne bui o wa ni me bui. Ay unuwa. Uwaiwa. Te vina wane bui ngai. Bai. Dan bai. Ei kamu. Yai, ngai mo ko. Ai. Ito kan iko kam kakabuna kami. Amini mo kun nakoya tiro ayo. Iyang bariya pun kakana ko sa kataya sa pun nangangani ya pe. Iyang pe inang taburoro ko kabona kwante. Temo ko nakoya tiro aso en koro te tinya wan manariri. Kun tira nari ta kairwa ya nang kora kan nari kinta kanga ya iri kina kun nam stoa. Ano ko yan na pe karo ari ya na kabona ko ari kana ko yan na siya na kari kenya. Ayan mo. Inang taburoro ko ari kin nam sikares. Kana ko nakabona ko na am sikares. Kana na ko te packet. Apo ni pere. Tay kan na rin. Eh. May wala song. Sirang. Okay na chay na rin. Kamay ma. Kamay yan. Kompera ka na yes baro ko na ikay. Bako tayo pemi na ya. Kan na ikan nasin to wari so kare. Ay bimi na yan house. Ada ka nga ilad kinta man eh ni kawa ano ay bugina. Nagiging daman niya pemi kawe ay. Ay bugina kan. Angki. Ay nga pun dom na ini pakarukuan na urung-urung urung. Ay. Bukuri ay. Ay dapat pa yan ang mura idong. Eh, nakaw man. Ay. Tunen apakau pinai parana kuyo. Away, away, away. Ekoneu, we are the Kapaneyu. Ay, Kapaneura te pea.
yang dia pun ada uang setahun dia pun tidak ada pernah ada cuy. Jangan mesti we, orang buat tidak tahu uang. Ya udah. Ataraya papa. Konang kaiki ko muna ko kamerurong ko ro ko maragi. Ay mina ko mo ko na be. Eri! Eri yo. Iya. Ay kan mo busi ko kan mo dami ni ben papa. Away, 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 Econo, we are the Babanayu. Ay, Gabameura te Beamina. 됐네요. terang kai onne kacara. Mande sun na ro kayo. Wa pepe ne yang korek ba. Sakay sbo kai. Ngayon ngay. Yang kai. Ba tatan nga sakate ni kacara. Ngay. Sana kos? Ngai sakay sbo kai. Tuh, kok ngapa ya tayar apa ya? Iya. Menu di Tiruan Met. Ngami man tay. Si ngai ramen. Makan kanawal sa ro. Narong kayo to sabi ara kina kana kosa. Ay akita ka. Ayan, kumao. Basore nan dari ara ri. Sinanan ka yang ira pare nabuti ni ari. Ayan. Yang ay buwan me ara ki. Kita ka. Ke, oran. Sakay boy kay. Ay akita. Sawo ka. Ay. Eri! Wow! Karaya. May guys. Merutuloy ko mga tururang kan. Kamay ngay manana on tere. Tere yara. Miga jara ya siya kay lubong kay temanang ari. Ibugin te su. Ina po tere may gajara. Ngay ya sigiroy. Nang kangay pa. Hindi na tabay na nang kaswang. Jira ako na. Pa suangay mane wari tari mari. Pa kana ndi ko kay dia ni ka. Ayan tayo mani man. Mane wari ka nga yas baro may sa tari. Tindi kinais. Sige nice. Ni, sorry ka ko pun suanga. Pagya ko na ngayon suanga. Eri. Ha? Kira ka meron ba? Kaya ni Yeri meron ko dito na rin ang atiri. Tere. Ang atiri na rin ang mikatya. Ay meron na mikakara ko sibugin tere. Uyo ini ada beres suanga. Mga jirang kan. Ibugin niya kumain. Hindi na yan ari. Inakarwa na kami ako dito. Nasa ko beri yan eh. Una raw yan wan jama tari. Hindi kinay sara na. Inang mina. Jama te yan ari. Inang pa na timenging ikinang ko na o ikini mo. Saya ko bunu gwawa. Akakandurong ay ka. Ayang ni mane way ka gina. Anang ko na wamu ko wamenging. Jake sigino mariya wana kanya. Ananga ya kanya uri naki ay ha. Karaw dia kaya kinaya kanyo mo na anak kanya uri dokta. Ayang day ko beri yan. Miri ko nang daraman tapay ako swangay ko tayo. Nam ko sa roy tapay tangiray riya tayo naman eh. Anak memenging. Anak nanang ko na. Ori anak na kinatemo ko. Ay nang karaw dia ka kayong ilo na step po yak na kinaya ko kay. Yung ko dia kanay yakabungan ay payay kanin nano ni meaw na. Kinang na nakawat kay karaw dia. Oh, itataraya na bengke. Oh, mentay ka abakong tarayaro. Tibibi na ko naroon tiya kawa. Tiripe na. Takangaya ka kay kan. Ori ka na subundarata merang kay ki. Ipunang oras. Kunari ngayon tatarayan na kagi to kita. Ari na ko nanti kiro yay ta pero pa ipuntiso kang ki. Ki ka ngay roman. Hesam. Ki. Kaka nang karaw tiya kan di ba ira kaka si. Kamero ragi nang jamantay ki. Ngayon ay na kari ay binang kinang titutu nang kamara. Kung tungo na tigip pa kayo nos na binan tigip pa kayo na kanaro na bato ko erare. Kung kari yan na rungong. Ngayon ni wala sa santaw sinakakaya. Naro dari santaw ko ori. Ana te kiro yay ta mera paring ki ipuntiso ka. Ay ya. Yes. Ay na isang kay tiki.
Asasawa ka na yan, mga pakadaya. Upa ka na yan. Ora, nakapta kahit nakapos ka uwi, eh. Nakakadurnan tayo, eh. Yaw kayo ungan, mera yo. Yara, masawagin na mo, may kay. Aya. Mara, masih si pinangwagi na na rin kayo at kasi ramay yung main sa sule ay ang harap na nikuwan na ako. Kuya, nawa sa na ako. Napatay ho, tiyan na rin. Masya ka, kaya pasta po eh. May tiniw ka man. Eh, no. Nakunera, no? Nasinuan ng ano. Mahina. Kangay, no? Nasinuan. Ayan, sa tanong. Tataray ka. May. Hindi, kanga beliau. Kanga, yay na. Ano ko Yan ang karautian ako mo karon kay mengim ako ri kasi na iki. Yan ang karautian ako tik na isbay ngai ya kita tane yay mi tay ka kini mengi ngoy. Ya konan kabin bakaw tay riyo mi tay ka na menging ay kana nang ko na. O ake skin wari ga ni tay. Ano biya kawan? An, pabisiw. Nothing can stop emotions that run down the Pwede iyang inang kaparaw ke ukurin day tirare paring ke to ko punya cuma meta ko ngonan caka-caka makaya kana kini menging. O tin nang ko na ngai ro ko muna ko nani miyang aro ro nang hari bu kabudya na kapsin te taya. Oh, Risa, di ba ikan mura? Di itu kaya tuh gina baikan. Ya, tadi inang kan Risa no katanya inang kain nanon muna pananan gawa appointment sa nutrition ibukin harun karawakin kanan tanya ubare pun testo kan min tangi ga benari ke buakaw. Ya kan ada harun buakan tanya ubare harun te bena karai bikin tiki kanan. Kan gangas na mga Risa na kundi ngay kuning darwan ako pero kumakunin the finance. Saraya, na mga pundon kit na mo ni pong Pai jay namang kawaran na bete health promotion ibukin di kita kami ata pa jay taben na kami ata jay di jay sama nga isang ginto mo ni pong jangan ako jangan di ka po ako buong tayaw maya kita ka nga sana ko man tayo ano ako yan no ano may ino naman ano sila Ayun, the nutrition. Ano ko na rin, sekarang dia ko na rapon minsan sa sinaw kinuday rin niya ang tinugal din ka na yes. Tama. Hindi na rakam mo baka mo. Kaya nyo kami rin ko kanagin kaya ni kaya. Ayun kaya rin ni kaya sa nakapungan na ako yun. Tiyaro o tiyamay. Kaya. Kaya kung kakapungan na kami na tiyaro o tiyamay. Iyang way kay Tina.
Guys, tapi nang inang dokoroy di. Yang ni nang kangkang ni. Kaya nagsara ba tiri iri me yan ka nara sisirak. Pare ngayon gere buntis so ka tiri tatan dara. Tami awari me kana to ya iri karon buka na iromi to waron tini kana na pera kang aron tiana kina pajangan ton narurung di. Ayo aron tin takain piay na yon ke pian kanan di so ka tiri tatan dara ke. Ni tiran tira ora wala nga yung kana ko taray. Tiran tira ura buwan ina kakanuan ti pian kay. Matuwan kay. O ari na ikay ki. Yana to kana ke kaya kin ng pre ki. Saka kura-kura naron tirais timay tapio. At ari warire kita ka pero warire. Amin kanin may sinditan ay nakakanuan tira ura. Ang ganda ako rin kung nabara kay kitin mo ako na marak. Ay parents pa tayo parents ka. Yan ay meta ata. Ukura rin ka bunga na pay. Tipay ki, tis mo ini pay. Ito kain pay rin yay rin. Tipay ni kay, ari ni tiran tira ura wari karena pay. Ay na pay. Ah, buburan na. Buburan eh yo tirais ke to timay. Buburan nam sumoy. O tirari titan na. May sunroy buburan tira. Ano ni pay. Yani yana. Yani sa. Ayan ang wag kita. Ay ko. Ang kubara ko pre na kamay higdi di bas. Ulong walis na kamo nararan. Yang unang uri nga tadi umemina. Sarang mana pinagawa pon minti dia promotion na mina kan sarita na ra. No wata dia ko mo. Ang kono kita pa. Sana na kayo ko ya tay. Ay sana. Meuri. Meuri, 됐나? Ari yung ko na rara. Nakapusin mo na ako hindi. Hindi kay ka na ko. Namuray bikin. Buka kiray bikin tiyak mo ko ati lagi. 내가 봐야지. 다른 하고 돼요. 알아다 보여야 돼. 이렇게 metterare. Kawar ganti temo ko de menki. Nanuna kay tagaro kay goro kasi na para itirage. Ake uta kini. Yang may buging kira otak pas nakarak. Yang ki sinalisan ni may binya nangingayangan ka. Sa isang kami ang kiso ngay mo nang kiyo ko mo nang kiyo mo weekend tira ko rin weekend yan. Ah, du weekend ki na ko. Yung mina ne si gawa ne sinang gina ni kay basi dia kan na si may kay kan den si di. Ara ri. Sinan gong rai kin den si di na ni kay. Bisa makul na me kan dirun di. Dia kinang gawa. Nauri tanu orang lokomi itu dia. Sarbu naira kan nasta pru pasal kau orang kami jorak at NCDs. Lalu dia tega, hey, akaman. Non komunikapo sis tawai orang nak boleh.
NCDs tuak ayah kiri untuk orang kai ayah kara mereka ayah kiri bersih. Laya ane disisilagi ane pendero. Aku kamu merai, kenapa? Ini segi orang ada kiri, kemudian bisa. Kita tahu adalah orang yang tebu, biasa. Orang yang mana, ayam, kalau tak ayam, orang ini kita guna temu, kebun, tempat, kebun, tenangan, aceh, kamu kita. NCTs con Nora kay Kaki, Arena no Paspun Kariki, Yora Kaka, and then what I guess now working Kai. I get the Kanamas lawyer in the making Nankai, then I was the he. Let's go. Kurang tu menonton mereka. Secepatnya ya Roy. Soalnya saya tidak ane kaya akong tingin ng namaraki at siya ako may yatira. Ano na nun ang kay sapo ni kau nga sinan patasnakan kinwari kay pwede kay tumuhin siya tsaka ang makuli na kay ano. Let's go! Ay, tidak alam dito ko watan CD, pasanahin otak yan, hindi yan. Jawan itu menggiang karaki. Ngayon na riseme, akan tapo ako tayo. Esin ako nang tawag ini kakaraki. Iya tapo ari sa puna ko yan. Sana yung oroy yan. Ngayon hindi naman karakara kaman. Kukuharan na yun. Sa doon ngayon. Iyan ki. Suwa-suwa tawa-tawa mo awakan na umura mo. Wala tadi mi di pinakoy ko ya. Hindi
kami to mangan ni dilo naman baca agak segini ko na. Nakaraw mo na ka muna ke ba. Tibugin ko. Parang ko dira na ko na. Dawan, ayo kas. Makabili tay. No, wala kay. Wala ako, wala kay. Bro, bro ba? So kada man tay dawan. Ay mo. Ente. So, ako naro ko dari kaya pa nasikakay mo pa kay. Iro ko tiyak to. Mare mere punte ne pare. Kini na ako na yari. No, kurang ngai. Asa pa na takay. No, rami ari no re ke era ke kanga mete pi itang. To, takakar. Yang to yun kanga. Ngai. Ay, sigray. Sumunod nga ay titira ko. Subuyan na ka, yung iro man na. Para sinang tuwan. I'm trying to hold my breath, let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand, will you share this with me? Yara to wan. Agam ito. Ay nari mo to. Ora mas na katayan kaya ko na to. Pero esa so, pero isang man sang pa rin ang ari ala nena ni yere ri bete neng. Pero ri bete nang ko na. Temo o to otin. Enang China ari nang tai ni ya nang tai da che mata ha e basin darai yar. Ina ri gay po kan ta na ri so ka. Na. Ayo kan ni. Ay lagi kan ni na ko ati dia. Ay. Tira ba kan? May me tari mai gay. Sinang mo kuliya.
보니까 몇 도와 뱀 로. Ako isa rin kinakangay. Ay, bingo! Wala nice, right? Wala na yung kanina. Okay, rin na ba? Wala na. Hindi ko sa ano eh. Kita ka. Ay, buraw eh. Kita ka nang darap pa. Dari. Wala. Wala ka. Tama, may yan ang katawaro ko. Nora tama-tama rin kayo, dari mai. Pero ron, ano pun pasi na batay. Nari okay. Ang kay mo ako na start. Okay? Matama ka mo. What sulen ke? Okay? Start mo. Ibu pujama tadi nang tani ngaros ya si taray. Ino nurut unda bopin. Ya nang kura-kura de bita kiro una kono oria. Tadi may mani noria yo sini karaun. Oh kai. Taray mang wakin nurut ben ya misaro na gas. Tapi ya nang bita. Kasih pangawi pukin na
Yang kuya tinungan na yawa sana ako. Web. Tawa-tawa po, Bek. Web. Kaya kan mabunyi ya, yung orang karena uri. Kung kay bay, karena bunyi itu bahasa itu kayak cerang kita ya. Ay, nora te pitagi. Naisip. Ito kung kana ko ko. Korita anak ko daw man kaya nanangagit nakakangagit. Yan. Ay larap pa. Kuya, yes, anak kau sudah anak hari. Ya. Tapi yang agak temengin ini. Ya. Begini, kita kan mana ya Raira? Ya tarayar intinya ya. Kau kayak Raira. Tapi aku nanti karoran narapa ya. Asam susuk nan narora yo aku nanti karora. Ya. Sinang kapirite itu apa ya? Sinang kasar apa ya? Upa kapirite aku nanti karora ya. Baru Warahoy paikan riki parom ngai ne ngai nang koe ki kuaua marinara enapon tonaroi te tangira ai ko awai ro kariaya no pateri kona Anoy. Ay, ano ba? Ito kay. Dong ora, oke. Ito ka lang kan. Ngawuran kaya kaway. Orang kayak dasi. Ora. Jora ke. Demi katay ra iro. Tinang ko iro ka to ate. Katukira. Tatanda ra ka tisyo. May okasan sususo may main na dito ang babay na oras. Ayos yan, kapay kas. Nah, dahil din kan. Siguro hindi ako na kon tara. To na oras. Pa ani to na tako ya yara ni. Ako kunan datay iba. May sirang kay gi kan nga kaya tatanda ra mo sokam. Ay daw ba tinising kan na ako namin ng mga yan na nangapot ng ano ko dito. Kanga na tayo ka dito. Ay. Waran? Yes.
lo ya ay nandini Penitay. Ando ba ka pinitay to ko ya ini mente kensa Tikiri pesi emakin na kuarurai Tonon dai na rawaki kanong usiba siba hey Kancho no raki ibukin na pay no raki kung anay bukin dapat tam kanuwana bukin dapat tam What I never seen the mouse in the blue clock selling the fed to the same tree. I want my city, egg again, they was in the antibiotic. Kapunga na, kapunga na, kapunga na, Mary din na. Ahora tenés. Ahí. Ito na ko yung ngayon. Nanora sokam. Kaiman mo na nanora sokam. Nasin orang na lagatam. Ay tawa pakim. Ke? Ay sa yan orang na sokam. Mino di tatan na. Try rin na. Kaya sumurot. Ayan. Merak prem to utana ke. Nang kakawag tirahan natin. Kay patay ya. Kira-kirom deso. Kira-kirom di tatan dara. Nang kakawag ganni patirahan natin. Temuan bay mo manya ko na bay norak. Nang kakawag mo na ko natin. Kuna pun tau pean pun may rom mo. Nan naron na pun man nan niyang katwa po ke. Nakagin kano ko na eroide tirana re nakagin te am exercise kaya am kakamaguri yan mingam en ang kakawag ito pong ina inanon na ko na karawang kakamaguri enariin ko roto na 15 minutes am kakamaguri nga ito kwagi bili-bili ke kwagi me ito pa yan ko karawang yan mingam kunatay yan ako roto na 15 minutes o kantay aning ganyan ang doiri bugin to pong ina ke hari nang kakawag am kakamaguri akakinakan naron ka nang nakagin kay jara ko bun kakan na yan mingam ako bun tataningin kakan na Terais, ayang kanin ko na ng taupian niya nagkakanagin na maraka kakinakan, nariyan nang ko nakasuwa kakin na maraka ng parents, pa ng doiri bukin tabatangke, ang kanya kagwatay ako so ko rita na nara, ang kay gyang mga ano ang basin ke, na nasinorya bantawi ke, ang katawi ka naro ko na mga kiray niyan tayo niya, bananorya pa kana ko iroire yaron na punanwan niya, naron ka nang ke teso kay ko na magina ko tayo ko sa kay girom diri tatandara kay kanang kakawag girom ko na ken gasuwa ti parents ako nakatokat ko na kanang kawari ka kanang titor te tigis jamara ka kay kani man bayay kay ako naro na bata kakamaguri ko sa meron ng kakamagurin katwapo ay nang tameroan ng kanya ko na ako na ando ko na rin yun nagaya kontro mekan pagi na pasin kanar na besi giroy am susun na rin mina ke waran ya am sisira ka ako na kami tata ko ye enang meta Bang basta mo ya kan dito. Yang minti temengin ka to nga punya. Sige lagi semua. Yang kemarin pengen ako rin yung ano din na buo kanan. Silitag mo ito. Video ko tumindo ya. Nakita ka? Hey, yung gawa. Tuwa ta. Mga pena ra pangan pa kay watay yang enang kura-kura ragin te merindara kakatan watagi te radio. Ere pun dia di depangan tayo no. Kasi natutok warun ti kikin jorang men te merindara. Oh, so wag mo. Dos. Ay mo sa niya ko yan man. How? Na kami awari ba? Nang nga wari. Dapat na ako ba na rimiya tari wag bari anak ko kipay mau. Ya to bari apon na ko bisa ba? Yes, ana nang nga ne. Wari dari kin. Nga yapon na mekin yan. Kaya kan ta ba yan? Tapi yan na mekin na di temeru. Ayan. Nah, siguro wa kagaya takang nga ba. Nang ba na sino ko ni. Kakaya kanon na tayo. Mati tayo lagi. Tayo punta tayo no sana.
kira gitu. Kita kan kira ini begitu semua. Iya, semua bu. Ayo. Sakit haupai masih naruru si peku pasti natoroli pai sinaposi nanora di kapane tapi tak para kiri pasi Así. Oh, amuli. Oh, ngai. Nauri. Nauri. Ini sepatu kana bangkai pasti. Emang wah kena beterang kon hari me. Ya pun teh nang ini ya pun dokor gini kan ya. Iya. Kasi saya nakon dah. Mana ko gini ka wai dari di pai nang dawat terang anu ya itu masih. Nakon mu pai ka wata me uni me gini terang kon pai. Kai diri ka rumi ya yo. Maka sana ko ke? Ya ke sina sangat sina wana to ma tuku. Mga terang buka. Ada mga terserot. Iya, nasu weki. Tapi mga terang kan kanang. Ona nuwa tanya. Dedi. Pakamera ko ka. Nakatoka. Kamu ni. Ay, tawo bilang. Dawa sana wo. Dia Kira. No, iburan dan ndak mai. Ay pun anda ya pun dokon dukit. Pun dokon dukit. Ada nuri yang ko mai mai nai. Ita ka kari biri. Okay, ya itu nora kan ya saya ni nora. Ay, ya gin tu suari. Ay. Mari bukin ti. Tirati. Tisok ka. Tisok. Wala wala di kana. Sa ano ta kaderen sa. Ro kaya punen. Ya kun rukun tenang ko na pangay yun ni. Ya pun. Ya kan ngai mena. Ya kan toro kana mai. Ay suwana tu nora. Ya. Suwana kena men tu nora. Ay mga suwan ya wote. Ay ya ra ka ti. Ina ngwan ka kana men ang tor. Mungkin ada mga kapakara mena. Sa. Ano? Amuni ko sanga tamari ni siya dit. Yan suwa ako. Ugo ako to. Ira pa yun ko kawiyang. Kawiyang narin. Terari. Narin namare kaya kan kuasa ni kani kai kai. Ko te barang me ora dapat tam ni ai. Ito ba mungay? Ano ka meron kita? Aki. Ako ta ra ya. Oh, kemana ke? Nana. Ay. Ay pun ada gitu. Teman dia nang lagi. Ang mga nenewa mo yan. Iyan. Meron ko ka. Yung ka meron ko ka. Big side to that. Ano ba? Jar. What? Ano ko meron ko sa ano? Ay, meron mo. Exercise? Wala timenging lomi? Ah, ya tu ya kamen kakak timenging. Itu ya. What? Ay, wow. Nếu thì đến đâu? Ay, mau dinis. Waray, yun ang doy rin minan. Mira, tirana ko mong gagawin yan ng mouse. Ah, kuya nung ge. Ini kan ko pecah size. Ya mau ni sis, ini ko may. Ini ba wa tay kay. Ngayon. Sanang dara pa maday ay kanin ako yung banang kota ay kaputo ka na kayo. Naroon ng kakamaguri. Wala rin na marakim tirana ka naman ko kakanan. Ira nung ge. Ita ng parents. Ti parents? Wala de dora met so ka te ta kategories. Ya wali. Ngayon. Yato kinabi te memengin tenang ko ni. Ya tu. Neng tamero ang naroon na minam ang ranan suswari may may na. Kurong wan te sinari ng rana ri yari ang kay minam suswari ng tamero. Yay te kiri ka kin dang dawawatan.
Kaya nang anya ko sabi, punta ko yung ganun, ang kakamago rin mo ni Miyangki. Anya ko sabi ko nang jome tangki ako pun kakanyo ko kan meron awanan kan roy te pay ऐसे nang kantan ngai meron. Apun meron ne para kana aro na ko pun lawan tige batte te soka tige tatan dara pun meron am rana ade am kakamago rin meron mo pun meron ya mate yang anya kana aro na boto kay ko naron dia mara kimi am ako din kabene ro na karoy yan maski. Ayan ang darapan ng kanyan tirana rin. Kung natawaron man, tawaron din ng kakamagurian, aron na maraki man. Ay yun gawin ako yan na sumakan ba nera rin. Ana katimeto aron tirana rin. Ti aron boto kakin naron kanam, meron ng kakamagurya, ang magurya ko na rin karoy. Di kita tokuakin teso kati. Di tatan narapang. Kaya riyasan suangon din na rin na. Nariyan dana rin ng ano ko tirana rin. Ang pasin ka naron na yagi kiri kaki kaya di rokon na rin mo kita tanda ramo sokan ang kay minam susuan ang kanero aten na koroy ang kan kaya pun na koy mayro minamin bengke papun katimeto aron pay aron kanam meron ang kakamaguri awan ang kanya na rari inatimeto ako na giron ta basin na natimeto ay na giro ron te so kati tanda paran ay yung sisiragi di kaya nga to man nang dara paron nam gigiyat ay yung sisiragi ako kan sisiragi akin Yani na yurayo si mama ng anak ko Nasiguraw na ko kamtanira giro Yani na yurayo si mama ng anak ko Nasiguraw na ko kamtanira giro Sina ko na ang ano kawag ngayon tao rin ali kabenya na roy me sina mo dire dara nga yang na kundi kinai sari dun na nako ari Yang kia ko nang puranan na kawag de daya nalo na dani karag yung ay pun mga buntang irian takadani dai yang ki yang diretari punna na rin tangkiya na ako ari na ko ina pa kangay yung mo pa na mga inamakan ako baby to nakatanigin makura rin kinakire Nano wesi kuiro mi teuring ay tasiro ni karoku atetai karatai ni kai sipo Nano wesi kuiro mi teuring ay tasiro ni karoku atetai karatai ni kai sipo NCD, where you at? You ready for this? Come on, to the best people. Listen up, listen down to the song. Boom, bam, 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 bam. NCD, porque el mero no
Suri ko takin at kain dai